As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon mao ang atong katapusan nga adlaw sa atong Easter Ordinary Day, ugma musod na ang Pentecostes. Mao na musira na ang atong Easter season. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinis atong nasod nga ang Espiritu Santo mohari unta sa atong mga kasing-kasing o sa atong salabutan, labi na gyud sa atong mga leaders. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa tinuod nga kalambuan o kadasig sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugyan nangamuyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardiyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa 3 ka adlaw nakigtigom si Pablo sa makadagkuan sa mga Hudeo sa maong dapit. Ug sa diha na sila, miingon siya, "Mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan. Gipriso ako dito sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudeo, napugos ako pag-apilar sa emperador, bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga mao'y paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa 2 ka tuig nagpuyo si Pablo dito sa usa ka dapit nga iyang giabangan o giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya.
Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo ana sayang balaan nga templo. Ang trono sa Ginoo ana sa langit. Ang iyang mausisahong paglantaw ana sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan. Ang may gugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kayang Ginoo matarong, mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang naong. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin lulaan. Dakong pag-ibig, kapayapaan, at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa, mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat niining mga butanga og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtapos aning adlaw sa or mga panahon sa Paskos pagkabanhaw, gipahinumduman ta nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Kanang ganahan ta musudong sa naong sa Ginoo, basta matarong ta. Gilingay mong tupad na unsay ganahan imong sudongon, rosaryuhan o TV. Ana. Dias rosaryuhan namang naong dias Ginoo. Unsay ganahan imong sudongon, Bible o cellphone. Ana. Unsay ganahan ninyong sudongon kamong mga bana, naong sa inyong asawa o naong sa artista nga siksi kayo. O kana. Unsay sudongon sa pare, naong sa Ginoong gilansang sa cross o naong ana ba? Ang naong sa Ginoo mga igsoon, anaa diha anha nato makita sa atong kasing-kasing. Tingali naata sa prisuhan, gipriso ta. Sama ni Pablo diri sa unang pagbasa gisgutan nga gipriso siya. Og hangtod gyud gani nga siya gipatay, pero gasigi siyag sangyaw. Sige siyag sangyaw. Bisag naa siya sa prisuhan, nagsigi siyag sangyaw sa Ginoo. Ngano man nakita man niyang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao bitaw nga kanang atong makit-an, ato man ginang isulti, basta natin makit-an. Ako gani moanha kog balay, moingon dayon sila, Pader, nabi ako'y makit-an dias babaw. Unsa may makit-an? Dakong lawas itom. Diha sa bata ningon, Father, I'm afraid. Nako, ngano man in English man siya. I saw black lady. Nako, adi kay nakadlokan ang black lady kanang white lady. Basta natin makita ato ginang isulti, bisang ka na makita sa tong damgo, daghang magani kay mo text nako, Pader, ang nakita nako sa akong damgo ba na ay bitin. Nya ang bitin, Pader, akong gipatay. Nya pagkataon-taoran, Pader, nabuhi man, Pader. Unsa may pasabot ana? Nako, ambot lang, ikaw may nagpatay bitin. Ganahan kita mo sulti basta natin makita, labi na gyud ang atong makita talagsaon. Apan nganong minos man kayo ang nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo. Kay wa man gud nato makita ang epekto sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Muna ugma mao man ang Pentecostes, ihangyo nato sa Espiritu Santo nga makakita unta ta sa epekto, masinati nato ba kanang gitawag nato faith experience sa pulong sa Ginoo. Kanus ana mahitabo kung andam natang muantos sa atong pagluwas sa makasasala. Sama sa mga apostoles, sila si San Pablo, San Pedro ug mga kauban. Sama sa ni San Juan dinhi sa atong ebanghelyo nga nagsuwat gid siya sa iyang nasinati, kaluwasan ang tumong. Ilingay mong tupad na luwason ni mong mga adik, luwason ni mong mga kurap, kani mga kurakot nga mga officials, may kabahala na may pagpatyo na sila. Ayaw, luwas sa gyud. Kay anha ta diha kakita sa gitawag nato bag bunga sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo manlulutos ni siya tungod kay gapuyo man sa pulong sa Ginoo ang iyang gilutos, na-converted siya og nahimo siyang lig-on nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita nga nakakita og ingon ana ba nga usa ka tawo porting buangona unya sa siging paminaw niya sa pulong sa Ginoo mag-usab
Malipay tayo, makaingon tag gamhanan gid ang pulong sa Ginoo, no? Nabi tay magpakasal nako nga tag 33 years na napagani hapit na mo 40 years sa ilang panagtipon niya civilly married niya moingon dayon pader magpakasal mi kana lang simple nga kasal ngano man mga tiguang naman gumi pader ngano naabutan man sa mong katiguang awa lagi taon pader wa gyud mo na pasalamat gyud minimo pader kanang sige nimong wali anang puyo-puyo o kanang civilly married nga maimpirno dahil gyapon na diha gyud ko nadutlan pader diha ko nabag-o makaana sa ko hi praise the Lord ana no ninduta gyud sa epekto sa pulong sa Ginoo mao na ang makaingon gyud ta nga makaawit tas pagdaig ug makasud-ong nata sa naong sa Ginoo pinaagi sa epekto sa iyang pulong dinhi sa atong parokya nabag-o ning atong palibot na natay natukod nga mga nindot nga mga facilities sama ng atong kumbento kaning atong simbahan napay daghang tukuronon napay utang bayaronon pero kung magsige lang kitag practice sa pulong sa Ginoo masettled ra gining tanan ngana no hinaot paunta sa inyong balay makasud-ong nasad mo sa naong sa Ginoo pero ang requirement unsa to requirement ang matarong o kinsa may matarong ang nagsunod sa pulong sa Ginoo pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kagawasan anaa magikan sa Dios. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang simbahan dili mulunga sa pag-atiman sa mga karnero, nga gibilin sa Dios nga mao ang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang atong nasod, makabatuna o kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga maangko na ang kagawasan alang kanila nga nabilanggo tungod sa inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga kabatanunan, makabaton o kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagiplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa walay katapusang himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Makagagahom nga Dios dawata ang among mga pagampo nga among gituboy kanimo uban sa gugma o pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining panug, kining
tao. Ang imong mga grasya, ugasa mo pagaliya, ihatag na kanamo ulangit mong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad og tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa kakalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon na nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mau aku lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, ginawat sa kabus. Ang sado ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkakita sa naong sa Ginoo. Ang ato lang buhaton, puy-an nato ang iyang mga pulong. So, salamat kayo sa nagsigig alagad nato sa parokya, labi na ang ato mga benefactors and donors. Niya, kay wa naman tayo slat ang sitiyo na malay itong ibaligya, aron makapadayon tagtukod og balay kay na short atong unang budget. Napay mga 15 kabalay. So, padayon mo palit hangtod nga mahuman ni natog tukod ang atong sitiyo Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig padayon hangtod karon, dako gyud sila og madawat nga trono didto sa langit.
Ang ato sad nga mga followers, padayon mo og sunod sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Subscribe nya, view, like, share every day aron nga makahatag mo og tabang nga ma-spread gyud ang kaning pagtulunan nga Diosnon o ang atong parokya makadawat sag income o makalikay sa mga scammers. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.